Wala pa'y plano ang simbahan sa posibleng pag-divert sa biyahe sa Santo Papa dinhi sa Sugbo. Naghuwat sila sa instruction sa Papal Nuncio. Kapulisan aduna nay contingency plan sa higayon nga ma-divert ang biyahe sa Santo Papa dinhi sa Sugbo. Tropical depression posible nga mahimong bagyo sa dili pa mosulod sa Philippine Area of Responsibility. Babae gipatay og gibiyaan sa iyang kauban nga lalaki sulod sa pension house. Usa ka balay naugdaw sa sunog sa Busay. May ngapon Sugbo, Kabisayan, aniya na mga balita, uban ang kinitibuk ang pwersa sa News 5 Cebu karong adlaw Miyerkules, petsa 14 sa buwan sa Enyero, tuig 2015. Ako si Glenn Soco. Amo nang ihatod ang masa yung pagbalita inubanan sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Georgia, nahimo na nga usa ka tropical depression ang low pressure area nga nagpaingon sa nasod. Gibanabanaglan nga mahimo kining usa ka bagyo sa dili pa makasud sa Philippine Area of Responsibility din maapektuhan sa bagyo ang mga lugar nga bisitahon sa Santo Papa. Tuwa sa buhatan sa Pag-asa Visayas si Andrea Patenya. Glenn, Georgia, hingpit na giyud nga nahimong usa ka tropical depression ang low pressure area nga gimonitor sa buhatan sa Pag-asa karon ug as of 10 AM karong adlaw nasigpatan kini 1,560 kilometers east of northern Mindanao. Matud pa dako kayo ang tsansa nga mas mokusog pa gyud kini samtang anaa pa sa dagat ug mo develop ngadto sa usa ka tropical storm nga tawgon unya og bagyong Amang. Sa pagkakaroon aduna kini gikusgon sa hangin nga 55 kilometers per hour duol sa sentro ug nagsibug west-northwest sa gikusgon nga 19 kilometers per hour. Gipanglantawan nga musud sa Philippine Area of Responsibility ugma sa buntag ug posible nga mahimo na kining bagyo sa di pa makasud sa PAR. Dako ni siya chance nga ma-develop into tropical storm. Sa unang model sa Pag-asa, giingong na panglantawan nga mo landfall kini sa Northern Samar ug Bicol region karong Sabado apan miusab na sabang ilang modelo karon ug giingong mas dako na ang posibilidad nga mo recurve kini ug di na mo landfall kay misaka ang direction sa track niini. Sa pagkakaroon less na ang chance na maka-landfall in any part of the country and gi-expect po ni nato tungod sa aning kakusog po sa atong amihan na samtang magkaduol po ni siya diri sa eastern seaboard sa Visayas na possibility nga mong weekend po ni siya. Apan bisan og di kini mo landfall, makasinati gyapon ng Visayas ug pag-uwan. Sa special weather forecast sa Pag-asa alang sa Sugbo, adunay katag-katag nga panganod ugma og sa Biyernes, samtang kasarangan ngadto sa kusog nga pag-uwan ang masinati karong Sabado. Mag-uwan gyapon sa Sugbo inig Domingo sa buntag ug moarang-arang na dayon ang panahon sugod inig kahapon. Samtang sa special weather forecast alang sa Tacloban ug Palo, Leyte, gipanglantawan nga makasinati gyud og mas kusog nga pag-uwan itandi sa Sugbo ang maong mga lugar sugod ugma sa gabii hangtod sa adlawng Sabado. Kusog sab nga hangin ang expected sa maong mga adlaw nga moabot og 20 to 40 kilometers per hour. Samtang sa Domingo, light to moderate rains na lang ang ilang masinati. Kung mulurang ang panahon sa Sugbo ug Tacloban karong Domingo, ang kauluhan na sab ang makasinati og kusog nga pag-uwan atul sa maong adlaw. Nagpasabot kini nga halos tanang activity sa itinerary ni Pope Francis sa Tacloban ug sa kauluhan sugaton gyud og kusog nga pag-uwan. So makita nato sa satellite images nato karon nga pagkakaron daghan di siya mga pag-ulan na grabe ang reflectivity na niya no sa satellite pula-pula gyud, so it means daghan ang ulan na nga dala. So but samtang magkaduol na siya, hopefully nga magka-improve sa naiyahang or magkagamay na pud ang iyahang rain, but sa pagkakaroon nga dili pa siya makita sa ato ang radar gyud ipatakaingon kung unsa kadaghan na ang volume sa iyang rain nga dala. Glenn, Georgia, giingon nga daghan pagyud kaayo ang posibleng mahitabo ning maong weather disturbance nga gimonitor karon apan kanunay nga mipahimangno ang Pag-asa nga ang labing epektibo nga panagang mao ang tukmang pagpangandam. Gikan dinhi sa buhatan sa Pag-asa Visayas, Andrea Patenya, News 5. Minsan lang ang pagkakataong ito, kapatid. Kaya huwag kang mahiya dahil handa siyang makinig. Andam ang kapulisan sa Rehiyon 7 kung ugaling moanhig gyud sa Sugbo si Pope Francis. Gumikan unya sa epekto sa tropical depression nga mao'y hinungdan nga di dayon o posibleng di makalaw sa Tacloban City ang Santo Papa.
King Perez, Sugin Limi. Wara mabalaka ang hepe sa kapulisan sa Rehiyon 7 sa posibilidad nga mohapit dinhi sa Sugbo si Pope Francis sa di pa kini moadto sa Tacloban City kuno galing magdaot ang panahon karong Sabado nunot sa nagsingabot nga tropical depression. Kahinumduman nga kagahapon gisusi sa mga kalihim sa DOTC ug National Defense ang kahimtang sa Mactan Cebu International Airport alang silang contingency plan. Matud pa ni PRO7 Regional Director Prudencio Tom Banyas, dugay nang nahimuan og contingency plan ang mga posibilidad. Apan wa kaayo gibutiag ni Banyas ang detalye ni ini. Highly secured matud pa ang tugpahanan kay gipanglantawan nga sa Mactan Benito Ebuen Airbase dakbayan sa Lapu-Lapu mutug pa ang papal plane. Igorang magmonitor ang kapulisan sa kahimtang sa trapiko sa dapit ug mopaabot lang og request kon dugangan ang police force sa lugar. Mag-agad rasab sila sa mga organizers kon abli sa publiko ang pag-abot sa Santo Papa sa Sugbo. May security siya, yung mga Swiss guards niya. Kung mabot diri sa Sugbo ang Santo Papa karong Sabado aron manukad paingon sa Tacloban, magdungan kini sa vespera sa Fiesta Senior kun din himuon ang dakong prosesyon alang sa balaang bata. Apan gipanglantawan sa hepe sa kapulisan sa Rehiyon 7 na dili mausab ang gikatakdang schedule ingon man ang security plan sa kapulisan kay igo lang nga mohapit ang Santo Papa ug dili magsuroy-suroy sa Sugbo. Yung mamasyal dito si Pope, I don't think he will do that. Pero if ever, sir, may plano tayo for that? Naplano na rin yan, mga contingencies nga to secure, let's say, Mactan Air Base and then the policeman to be able to secure yung outside traffic. Kung mahitabo nga di na makalahos ang Santo Papa sa Tacloban ug mohimo og kalihukan dinhi sa Sugbo, mipasalig si Banyas nga mohimo og adjustments alang sa seguridad niini. Apan hangtod karong adlaw, matud ni Banyas nga wa pay gipatawag nga meeting alang sa pagpangandam sa maong posibilidad. Well, that remains to be seen on how the weather conditions improve. When those things happen, play it by ear, you know. King Perez, News 5. Tungod sa posibilidad nga ma-divert ang biyahe sa Santo Papa dinhi sa Sugbo, andam nga muabag ang Kapitolyo sa pagpangandam sa mga kalihukan niini dinhi sa Sugbo. Jinky Bargio, Sugin Limi. Bisan wa pay kumpirmasyon, andam na ang Kapitolyo nga mudawat sa pag-abot sa Santo Papa dinhi sa nasod sa higayon nga i-divert ang iyang biyahe dinhi sa Sugbo tungod sa hulga sa umaabot nga bagyo. Matod ni Gobernador Junjun Davide, andam sila nga mosuporta sa bisan unsang lakang alang sa dinalian nga pag-accommodate sa Santo Papa. Mo ko kadot abi ako mismo kadot og abiso but we're also monitoring also because we understand sa forecast sa pag-asa kusog-kusog ko ng mga typhoon, and we also have to make our own preparations sa Cebu at mga tao sa cities here. Ang gobernador may pasalig nga doon na sila'y mga lakang nga himuon. Apan dako gyapon ang pagtuon ni Davide nga magmalampuson ang biyahe ni Pope Francis sa Tacloban ug way mahitabong diversion sa iyang pagbiyahe. Lakas mo na si Pope Francis sa Ginoo, so kung undangan ng typhoon pwede ka na makakuan. I'm optimistic na dili mo kuan ng typhoon. Jinky Bargio, News 5. Nagtuo si Cebu City Mayor Michael Rama nga dili ang daotang panahon mo'y hinungdan nga mausab ang itinerary sa Santo Papa nga imbis moadto kini sa Tacloban ug Palo Leyte karong Sabado, ani na hinuon kini sa dakbayan sa Sugbo. Sugang sa mayor nga basin og magmilagro na sab ang balaang bata din iyang hunghungan ang Santo Papa aron patumbungon sa iyang kapistahan sa Sugbo. Matud ni Rama, way bisan kinsa ang makatagna og makapugong sa milagro sa Santo Niño. Santo Niño will whisper to Papa Francis, Papa, why don't you find time to come to Cebu City to see Mama? Because Papa, who is the Mama? There at our Virgen sa Guadalupe. Papa, we went to Rome, many of us, Filipinos, Cebuanos, because we had a canonization of, and he is from Cebu and San Pedro, Calungsod. Sa
San Diego dancers nga nagbansay-bansay kagabi alang sa ilang pasundayag at tubangan sa Santo Papa, gibisita ni Archbishop Jose Palma o gibendisyonan. Leslie Caminada-Vistil, Sugin Limi. Taliwala sa subsub nga pagbansay-bansay sa mga sakop sa San Diego Dance Company kagabi alang silang pasundayag sa kauluhan sa pag-abot unya sa Santo Papa, miabot si Cebu Archbishop Jose Palma aron personal nga makita ang ilang pagpangandam o gibendisyonan sila. Be with them so that they will have a safe journey to Manila and that the presentation may be a source of inspiration and joy and hope and a way for many people to be reminded of God's love. Bless them so that they will have the strength, the energy, the zeal, above all the faith to present this wonderful gift of the Niño in our midst. And as we sing Señor, and as we present you our petitions, and as we thank you for the blessings, may we all be likewise truly become your children. Blessed. Mapasalamaton ang Arsobispo sa mga dancers sa paggahin nila og oras aron mo pasundayag ngadto sa Santo Papa. First of all, my heartfelt thanks for putting your gift at the service of the Lord and at the service of the church at such a moment when knowledge that the Holy Father will preside at the Mass. I'm sure it is a privilege that you would consider a privilege of a lifetime. Giklaro ni Palma nga di siya gustong mabaraw ang kalihukan ni Pope Francis ug angay nga sundon ang itinerary niini. I do not preempt that. No, I mean, it is not for us to give the impression that as if we are wishing something like that will happen. Ever there will be changes, then siguro let us rely on the capacity of the committee or the people in charge to be able to make adjustments. Hangyo sa Arsobispo nga tabangan siya og ampo nga unta maayo lang ang panahon atol sa pagbisita sa Santo Papa. Mularga og sayo si Palma aron maka-attend gyud sa mga kalihukan ni Pope Francis kaysa nasayran duna may mga canceled flights. So para nato ako la honest, let us pray that even if there is a tropical depression, this will not affect the schedule in a way that's very drastic ba. Leslie Caminada-Vistil, News 5. Andam na ang mga dancing inmates sa Cebu Provincial Detention and Rehabilitation Center alang sa ilang dance presentation nga ihalad kang Pope Francis atol sa iyang pag-abot sa nasod ugma. Human sa usa ka semana nga pagpangandam, musayaw na ugma sa alas 9 sa buntag ang 2,300 ka mga inmates sa CPDRC sa tukar nga We're All God's Children. Halad nila kini sa pagbisita sa Santo Papa nga moadto sa Tacloban kinsa makikimamat sa mga biktima sa Bagyong Yolanda. Atol sa presentasyon, gilauman nga mutambong ang mga kadagkuan sa kapulisan sa rehiyon ug si Governor Junjun Davide. Maayo ang panahon na ikabot niya dire. Kay naray balita nga naay no pressure, wanon hanginon ko lang. Unta ang iyang pag-abot sa Pilipinas, mayor unta. Gumikan sa iyang kalipay nga muanhi sa nasod si Pope Francis. Nagpatupi og nagpaukit sa iyang naong ang pag-umangkon sa inilang hair portrait artist sa Subo. Ray Pasaporte, Sugin Limi. Kining gamay nga barberohan sa may barangay Mohon sa Dakbayan sa Talisay nagtanyag og di kalidad nga serbisyo niadtong buot magpatupi ug magpakulit. Gipadagan kini sa 33 anyos nga barbero nga si Michelle Dacalos. Naabtan sa News 5 nga nag-hair art kini sa iyang pag-umangkon nga si Nick Aldrin ug ang iyang obra karon mao ang hulagway ni Pope Francis. Nahimong tamdanan ni Dacalos ang portrait sa Santo Papa nga naa sa iyang cellphone. Giayo-ayo kini niyag porma kay kun masayop di na mabalik ang buhok. Nakahukom si Nick Aldrin nga magpatupi og ipakulit ang naong sa Santo Papa tungod sa iyang kalipay nga bisitahon nini ang Pilipinas. Okay, tungod sa akong kalipay bisita si Pope Francis sa Leyte. So dili man ta makaadto ba. So mawako lang ipakulit akong para makita na to siya ba. Mao na siya basta naong sa tao mo nang pinakalisod nako. Kaya di mo na siya dili siya ipaagi stem cell ba. Para sa tato ba ni plastara dito diyon. Dito orang magtira kay nano ni plaster kuha. Plaster na ang picture na mo na dali lang kasi kanon kini kay kuan mo na siya.
Pag picture sa cellphone, sundon, ritso-ritso ba? Yun na bitaw, wala ipagig. Ballpen pa. Ano siya, mas kuti na siya. Karong Domingo atol sa kasaulugan sa Sinulog, siguradong makakuha og atensyon si Nick Aldrin, gumikan sa iyang tupi nga dunay naong ni Pope Francis. Ray Pasaporte, News 5. Panimay sa Nivelle Hills na sunog gumikan sa suga nga gibiya ang nagsiga. King Perez, Sugin Limi. Gialarma ang kabumberuhan sa dakbayan sa Sugbo human miulbo ang kayo kaganihang alas 11:38 sa buntag ining panimay sa Nivelle Hills sa Barangay Busay nga gipanag-iya ni Donald Pologrates. Wa nun makakatap ang kayo sa mga silingang panimay gumikan sa firewall. Gibanaba ng 100,000 pesos ang estimated damage sa sunog na nagsugod sa kisame sa mong balay. Lisod-lisod yun, kaya sudlunon man niya, di magkas-penetrate atong dagkong fire truck, so... Nakontrolar sa kabumberuhan ng sunog sud sa 15 minutos o gisaka ngadto sa first alarm. Duda sa fire investigator nga electrical misuse ang hinungdan sa sunog. Tuod man gikumpirmar sa usa sa mga numuyo sa panimay nga tuyo nilang gipasiga ang suga sa gawas silang panimay. Intoyo na mo na magsiga sa labas. Kay para hayag mapaguli namon. King Perez, News 5. Kontrobersyal nga shoplifter nga anaa sa kustudiya sa DSWD nag-overdose sa tambal sa TB. Nagdumili ang DSWD sa pag-release kaniya hangtod nga adunay paryente nga mo kustudiya sa dalaga. Jinky Bargio, Sugin Limi. Sa usa ka pribadong tambalanan dinhi sa Sugbo, gidala ang kontrobersyal nga si Jobel human mitumar sa tambal sa iyang kauban sa shelter sa DSWD. Gikumpirmar sa Provincial Council for the Welfare of Children nga na-overdose sa giinom nga anti-TB nga tambal si Jobel. She always goes inside the office to talk to the personnel. Pero during that time, the cabinet was left open, the medicine cabinet, and that's where she was able to obtain the bottles. Aduna nay release order ang dalaga gikan sa korte apan walay paryente nga mahimong katugyanan sa DSWD sa iyang kustudiya. Mato Vice Governor Agnes Magpale nga di nila kini basta-basta mabuhian. Protocol is it has to be center to center. She's with the center now. Now the center will turn over a minor who was a CICL to another center, and that's Sugod Leyte. Nasayran nga di makaari ang amahan ni Jubel ug di sab siya dawaton sa iyang iyaan sa Sugod Leyte. Mao nga magpabilin una sa center ang Batanon. Apan ang abogado ni Jubel mireklamo nga wa gi-release ang iyang kliyente bisan ug dunay order of release nga gimando ang korte sa Toledo niadtong Enero 4. We will be filing our counter manifestation to that effect because legally speaking we are of the belief that maski tuod minor entitled siya sa piyansa, no? Bail as a matter of right, nana siya sa kaning revised rule on children in conflict with law. Pagkakaron ana-ana sa luwas nga kahimtang ang Batanon apan gwardyado kini sa mga pulisod sa tambalanan. Wa pa masayri kun kinsa usab unya ang mobayad sa gasto sa ospital. Jinky Bargio, News 5. Patay nang napalgan sa mga room attendants sa usa ka pension house sa may downtown area ang usa ka wa mailhing babay. Gingon nga ang kauban ining lalaki mauray mipatay niini. Ray Pasaporte, Sugin Limi. Hubo ang lawas ining wa mailhing babay nga gingong gipatay sa iyang kaubang lalaki nga ni check-in ining pension house sa may barangay Dayas, Dakbayan sa Sugbo. Mitugan ang room attendant nga si Emily nga ni adtong Lunes alas 9 sa gabi. Nagkuyog ang biktima ug ang lalaking suspect og nagpaila nga magtiayon base sa ilang gisuwat sa papel. Gingong mipalit pa og tambal ang lalaki sa kulon og kagabi. Gituktok ni Emily ang kwarto kay natapos na ang ilang tagal. Wa malak ang pultahan. Mao nga gilili ni Emily ang kwarto og iyang nakitaan ang tiil nga ana-ana sa ubos sa katre. Ganihang buntag gibalikan ni Emily ang lawak uban ang laing room attendant og ilang nakitaan nga maura gihapon ang posisyon sa tiil hinungdan gitawgan nila ang pulis. Do sa kadlaw, dinhi man ko nagigda sa labi.
Pagkauman nisuod ko sa Rome 21 kay nakadungog baya kog na ni syagit nga ingon nga murag tabang, murag sagpapa nga murag bata nga gahilak kadiyo tra pug kaayo. Mora to nyan mo to nilili ko sa gawas mingaw man. Di balik ra pug diri higda niya. Mo lagi to pag alas mga wapay alas 2:30 ang lalaki nigbarog dia sa dia ba hagdanan sa second floor. Nangutana kung kanang miss pwede pa mo gawas ko pwede kay 24 hours man ta sir. Nya mo to sa pagnaog niya din ha naganana na siya siyang naw nga nagtabon og white nga towel nga Sa inisyal nga investigasyon sa homicide police nasuta nga dunay foul play ang kamatayon sa biktima. Gituuhang gituo kini gamit ang panapton. Nakuha sa crime scene investigation unit ang bag, sandal, chinilas, nagkadugo nga shirt sa suspect ug mga importanteng gamit sa namatay. Na siya strangulation siyang liog then napod siya bunog siyang malamos. So makaingon ta nga initially na ni foul play. So ang ato ning pa-requestan ni nato for autopsy ang iyang patay lawas. Posible o dunay makita sa man. Wala tayo nakitang saman. Kato ra jud nga gihikot sa nga t-shirt gihikot sa iyang liog. Itong dugo sa short sa laki posibleng kwanto sa laki ito laki. Ang among initial ato nga tan-aw namo dugo to sa babae. Murag nag-struggle sila sa sud. Unya tan-aw nako na may dugo sa may ubos sa bungbong murag giparok siya dito. Diri sa ubos ba pero di ko sure kay wala man siya ay katong ang imo kong determination maparok or nakugunitan ra ba to niya sa iyang dugo. Na yung mga short, na calzones, na yung underwear. Ray Pasaporte, News 5. Gilang leader sa Gun for Hire Group ug usa ka sakop nini nasikop sa gipahigayong operasyon sa Cebu City Intelligence Branch. Ryan Sorote, Sugin Limi. Nakugang ang dinakpan nga si Samson sa SIDA diyang iyang nakita ng armas o drogas na giingong nakuha gikan kaniya human siya masikop sa mga sakop sa Cebu City Intelligence Branch sa sitio Torre, Barangay Inayawan, pasado las 7 kagabi. Nakadawat og tip ang CIB human nasigpatan si SEDA nga nagtak-in og armas samtang naglakaw. Mga daling giduol sa kapulisan ang subject human misiwil ang iyang armas apan midagan og nitago sa ilang balay ang suspect. Nakuha gikan kang sa SEDA kining caliber .357 revolver usa ka medium pack og 8 ka gagmong pakete sa gituang shabu. Ang grupo ni SIDA mo'y gitudlong responsable sa sunod-sunod nga insidente sa pagpamusil sa Barangay Inayawan sa nakalabay nga mga adlaw. Ida sa gawas, in fact doon yung mga sulti-sulti dito sa mga tao dito, mauna siya iga kupot lagi ng mga killer na siniyawan. Ang usa sa bata-bata ni SEDA nga si alias Adoy Bas ang gitudlong ni patay sa anak sa pulis nga si J. Ford Romanillos niadtong Domingo sa sitio Daho. Nakasibas si Adoy Bas dihang nakamatikod sa mga pulis ug ang nasikop ang laing gituho ang hitman nga si General Amistoso nga nakuha ng kalibre 38 nga snub-nose revolver ug upat ka gagming pakete sa shabu. Si SEDA ang gitungong ka-leader sa criminal gang o Gun for Hire Group nga taud-taud ang naglihok sa Barangay Inayawan o kasigbit ng mga barangay. Sigon sa impormasyon namong nakuha, mao ko na nimo provide og armas, may mo provide og bala. May mutabang tago sa mga suspetsado. I doubt unsay motibo niya ngano yung nana ang iyang kanang kuan. Hire killer dire tawag ato. Sila usab ang gitudlong ipatay sa choir member nga si Mark Abangan niadtong Enero 6. Gimakak sa madinakpan nga ila ang mga armas og drogas og namasangil nga giplantiran sila. Wako na nga. Waka kay mo anong mga patay di sa Nayawan? Wako kalibutan na sir. Kaya naara ko perminti sa mo anong ginabuhi ra ko nindag bradikyo. Madagan man ta. Ulay natuog ko sir eh. Ya. Ila ra mo gidador eh. Okay. Kaya na ko na sila pungutan na. Ryan Sorote, News 5. Duha ka mga babae gidakop tungod sa pagpamugaw sa mga babae nga naglakip sa minor de edad. King Perez, Sugin Limi. Nasikop silang Ethel Arededon, 26 anyos, ug Carmela Terol, 33 anyos, pulos mga taga-sitio Laray, Barangay Pitogo, lungsod sa Konsolasyon. Si Ethel may gikasabot sa usa ka pulis dikoy nga magdala og minor de edad nga mga babae, apan dili minor de edad ang duha nga nadala niini.
Gikontak ni ini si Carmela nga nagdaog upat ka babae din usa ni ini menor de edad. Referrals through mga kaila nila, nahatag po nila nga mga posible nga customers. So with their need, ilang ones po nga maka-earn a living. Matod sa team leader sa Regional Anti-Human Trafficking Task Force, Inspector Cheryl Bautista, ang mga bugaw gipanida nila sud sa duha ka semana. Kung namin dito, invite nga mag-dinner. Apan matod ni Ethel, usa lang siya ka home service massage therapist ug giimbitar lang siya sa usa ka lalaking nagpaila nga Joey dito sa City Times Square. Kuya, grabe ko ani niya. Mo-invite siya nako, di mo kuya dadin ko. Matod ni Inspector Bautista, mga willing victim ang na-rescue. Sanglit nagdawatan sab kini og kwarta sa mga transaksyon. Aware na that their work is really to offer sexual exploitation. Of course, through paying them, through giving them financial considerations. King Perez, News 5. Nasikop sa mga sakop sa Regional Special Operations Task Group ang drug pusher sa Barangay San Nicolas nga gingong anak sa usa ka pulis. Leslie Caminada Vistil, Sugin Limi. Natigayon pasado alas 3 kagahapon sa hapon ang bypass operation sa Regional Special Operation Task Group batok ang Jonas Trazona sa may sitio Little Dalaget sa Barangay San Nicolas, Tacbayan sa Sugbo. Kining siyam kadagkong pakiti sa gitwang shabu ug laing 44 ka medium pack ang nakuha sa arsog nga nagkantidad og kapintunga sa milyon. Ang asawa sa dinakpan kinsa nagdumili sa paghatag siya ngalan nakurat sa hitabo. Lakip nga nahibong ang uyuan sa dinakpan. Pero patawon na mom. Mo ni ahat kong sugot kay umban na unkol naman na diya sa mga guguwang naman ang sweldo. Mo ni sugot ko sa ingon sa kagawa butang ko dari daragaan sa mag 1,000 kada butang. Nana ba? Surprise ako. Natinga lagi ako diri sa amo nga. Sa kadugan pa sa akong pagpuyo na mo. Surprise ako na hitabo na ready na nakuha siya droga ba. Giingong anak sa usa ka pulis nga tuwa madistino sa Cagayan ang sospek apan giklaro sa labaw sa arsog nga ila pang sutaon kung tinuod ba kini. Wala. Our operation was not tainted with anybody. It cannot be tainted with anybody po. And they cannot be influenced. So huli siya. He did it as a person. He was not influenced by his father. I think he was not influenced by his father. Sub-sub karon ang kapulisan sa pagpahigayon og operasyon batok sa illegal nga drogas gumikan sa dakong kalihukan sa Sugbo nga dagsaon sa daghang tawo. Gani ang nasakmit ilang drogas gikan kan Trazona, di pa lang dugay nga gibilin siyang supplier nga giingong ig-agaw siyang asawa. So we expect illegal drugs to go up high, especially during the Sinulog festivities. So we encourage, that's why we encourage more operations. We encourage the lower units to conduct more operations, particularly in this time of the year. So we advise them to step up their operations, their anti-drug operations. Continued efforts na rin, although naumpisa natin na in the middle of last year, continuous tong operation natin against illegal drugs. Leslie Caminada Vistil, News 5. Minsan lang ang pagkakataong ito, kapatid. Kaya huwag kang mahiya. Dahil handa siyang makinig. Wala pa'y plan B ang simbahan sa posibleng pag-divert sa biyahe sa Santo Papa sa Sugbo tungod sa daotang panahon sa Tacloban. Ilang giwat ang instruction sa himuon nga kausaban gikan sa papal nuncio. Mubalik si Andrea Patenya. Whatever they decide. Giklaro ni Cebu Archbishop Jose Palma nga di pa nila sugdan ang pagbugna og Plan B sa posibleng pag-divert sa biyahe ni Pope Francis dinhi sa Sugbo. Ilang ipaabot nga tagan og go signal sa Papal Nuncio nga nangu sa komitiba alang sa Philippine Papal Visit sugod og mga adlaw. Una nang namahayag ang Department of Transportation and Communication Secretary Joseph Abaya nga posibleng ma-divert ang flight ni Pope Francis sa Mactan Cebu International Airport inay sa Tacloban kung maglisod og tugpa didto tungod sa daotang panahon. In case as we said, something happens that may disrupt the schedule or make changes become truly the call of the moment. On our part, we usually rely on instructions from the nunciature. So in my case, at the moment, I don't have any plans. Magulat na gid ako sa
isugo. Apan matod sa Arsobispo, kung ma-divert gyud ang flight ni Pope Francis ug makapit kini sa Sugbo, daghan man gihapog lugar dinhi nga mahimong mabisita sa Santo Papa. Well, Cebu is a beautiful place, no? The Pope has been to many other places, smaller or less prepared, we might say. No? But we have many alternatives that we can offer to the Holy Father. Like for instance, no? if he wants an immediate, for instance, no? visit to the Santo Niño, to the cathedral is a possibility, no? or even in this residence we have wonderful people, we have wonderful facilities, and to me we should not be scared, no, of a possible visit. Kanunay miingon si Palma nga layo ra gyud ang posibilidad nga mausab pa ang itinerary sa Santo Papa. Samtang ang Corporate Affairs Head sa GMR Megawide Airport Corporation pabiling takom sa issue kabahin sa flight diversion sa Papal Plane sa Mactan. Matud niini, kun heightened man gani ang ilang security measures karon, kini tungod sa pagpangabot sa mga turista alang sa sinulog, apan andam sila alang sa bisan unsa nga senaryo. We are always ready for any event that could happen. No? It may be either a catastrophe or any important people coming. We are trying to always be ready security-wise. But I couldn't comment whether all the talks on whether the Pope would be rerouted here. I couldn't comment on that. But certainly the security is heightened at all ports, I believe, and throughout Cebu. Ugmang adlaw magsugod ang cancellation sa mga flights sa MCIAA gikan ug padung sa Manila tungod sa no-fly zone policy alang sa Papal visit. Apektado sab sa flight cancellations ang MCIAA karong Sabado ug Lunes. Sa laing bahin, di lang ang Papal visit maoy maapektuhan sa tropical depression nga posibleng mahimong bagyo. Matod sa Coast Guard, kung ilang makita nga kusog gyud ang pagbawd sa Mactan Channel karong Sabado sa kadlawon, mapugos gyud sila sa pagkanselar sa fluvial procession. Apan kung makita nga madara ang pagbiyahe bisan pa og signal number 1 ang Sugbo, ilang ipadayon ang fluvial procession. Apan mi pasidaan ang pag-asa nga di lang unta paapilon sa paglawig ang mga gagmayng sakayan. Mi pasalig ang Navy nga gawas sa pagbantay sa galyon nga mao'y sakyan sa imahe ni Santo Niño. Doon na sab sila i-deploy nga 14 ka mga divers sa fluvial parade alang sa posibleng search and rescue operations. We have two teams. The Navy have two teams of quick reaction force. Quick response reaction. Yes, quick reaction force. Quick reaction force to respond on that matter. Si Archbishop Palma miingon nga kung batik gyud ang panahon ug makanselar ang fluvial procession, mahimo ra ang usa ka caravan o foot procession. Just bring the image through other means. Na? It's not like if it is not through the boat, as if it's the end of the world. We can always find a way to do things as a way of alternative. Andrea Patenia, News 5. Nag-practice na sugod niya itong Lunes sa gabi si 3rd District Congresswoman Gwen Garcia alang sa sinulog uban ang San Diego Dance Company. Leslie Camina de Vistil, Sugin Limi. Gabi mo ang ikaduhang pag-practice ni 3rd District Congresswoman Gwen Garcia alang sa sinulog Grand Parade dinhi sa Barangay Tinago Gym uban kining mga bata ug mga sakop sa San Diego Dance Company. Si Val San Diego sa San Diego Dance Company mismo mo'y mihangyo ni Garcia nga mo'y mamahimong lead dancer sa San Diego Dance Company karong tuiga atul sa sinulog Grand Parade karong Domingo. I'm so much, thankful for her, no. That's why I said setting political colors aside, no. Para na ko it's I think I made the right decision. And even the family and even the dancers are so excited about it, no? Gihulagway ni Garcia nga usa ka milagro gikan sa balaang bata ang maong kahigayunan sa subli niyang pagsayaw sa sinulog. Iyang giklaro nga ang tanan dunay katungod sa pag-react kalabot sa iyang appearance niya sa sinulog. Dugang niini nga bugtong niyang katuyuan sa pagsayaw sa sinulog mao ang pagpasalamat, paghalad ug pagpangaliya sa balaang bata.
So dihang-dihangyo siya. Of course, wa ko magduha-duha. Nitando gito dayon kay in a sense murag 7, 8, 7. Gipahigayon siguro ang tanan. Gipahimutang ang tanan nga makasayaw gyud kog balik. Sa free country, everybody is entitled to his or her own opinion. 7, 8. As far as I'm concerned, and I think as far as all of us here are concerned, there is no political color here. Leslie Caminade Vistil, News 5. Nangabot na kaganina ang mga balikbayan nga manambong sa kalihukan alang sa kapistahan sa Balaang Bata. Ray Pasaporte, Suginlimi. Mitugpa ganihang alas 9 sa buntag sa Mactan, Cebu International Airport ang chartered flight sa Philippine Airlines nga mao'y gisakyan sa mga balikbayan nga buot musaksi sa mga kalihukan sa kapistahan sa Senyor Santo Niño. Gisugat sila sa mga personnel sa maong tugpahanan nga gipanguluhan ni MCIA Manager Engineer Nigel Paul Villarete uban ang Department of Tourism o gisabitan ining mga lay. Gikantahan usab ang mga balikbayan ining rondalya. Lakip nga misugat si Cebu City Mayor Michael Rama kinsa nagdala og 7. Malipayon ang mga balikbayan nga makauli sa Sugbo bisan sa hamubo nga panahon aron makasaulog sa Fiesta Senyor. Oh, I like it kasi very religious. It's a good feeling. And then it's a good feeling to be back. This is my first time at Sinulog, yeah. Okay. What do you expect to see? Well, I'm looking forward to the parade and just seeing a lot of people, and I know it's a religious festival. Magiliana. Magiliana, the one dancing. Yes, we do that. Yeah. That at the auditorium. Yeah. That's part of the tour. Karong adlaw, nagabot ang mga balikbayan kay ugma ipatuman ang no-fly zone didto sa kauluhan nunot sab sa pag-abot ni Pope Francis. Ang 20 ka mga balikbayan mo'y unang batch nga miabot og ang ikaduhang batch miabot ganihang alas 11 sa buntag. We have to prepare for a huge coming because with all the problems now of the air schedule because of the Pope visit and still the attractiveness of Sinulog with the preceding procession, you could imagine it's not going to be an ordinary preparation and we must all be around to meet the challenge. And of course, there's a continuing weather disturbance, but Sinulog, Senyor Santo Niño, in the past, yesterday, today, and tomorrow, he is still the Senyor Santo Niño who always will be with us. Ray Pasaporte, News 5. Anay na ang pagpangandam sa dakbayan sa Mandawi sa himuong tinuig na translasyon karong Biyernes. Duha ka adlaw sa dili pa ang Sinulog Grand Parade. Ray Pasaporte, Suginlimi. Human sa usa ka santos nga misa sa Basilica Minore del Santo Niño, ang imahin sa Birhen sa Guadalupe ug sa Balaang Bata dadon sa dakbayan sa Mandawi o ang gitawag nga traslasyon. Matud sa presidente sa Parish Pastoral Council sa National Shrine of St. Joseph, sugato ni Mandawi City Mayor Jonas Cortez sa boundary sa Cebu City, si Mayor Michael Rama. Una pa dadon sa National Shrine of St. Joseph ang imahi sa Batang Hesus og Birhen sa Guadalupe. Idili ang paghalok sa mga imahin atol sa misa sa traslasyon. Makahalok lang ang mga deboto sugod sa alas 6 sa gabi hangtod sa tungang gabi sa Biyernes. Wa ray himuong rerouting ang team alang sa maong kalihukan. O rerouting mas mutaas ang order sa mga motorist. We have to implement that an hour or before the procession. Ato lang buhaton ron, every time iglabay sa imahin, we have to stop the traffic o asa siya matungod. Let's say for example, matunong siya sa subang dako, then we'll stop sa kanang intersection nga natungan niya. Paglapas niya, buhian sa dayon nato.
Sa habig sa kapulisan, kapin sa 300 ka personnel ang ipakatap. Wa pay labot sa mga volunteers sama sa tanod, mga criminology students o guardians. Muabot sa usa ka gatos ka PNP personnel wa pay labot sa volunteers ang ilang pabantayon sa National Shrine of St. Joseph aron hapsay ang pag-abot sa imahin sa Birhen sa Guadalupe ug Senior Santo Niño ug dili paduolon sa karo ang mga tao aron dili na masubli nga gihurot ug kuha sa mga tao ang mga buwak sa karo. Bantayan sa kapulisan ang mga kiriwan ug kamot nga mopahimulos sa pagpanguot sa bagang duot sa katawhan. Andam na sab ang mga sakop sa SWAT Mandawi City kun dunay dagkong alarma nga mutumaw. So ang atong public assistance center ato ginang gibutang mismo sa ground sa simbahan para ato ang mga parokyanong adunay problema with regards to security dali ra lang maduol. So doon natin Ray Pasaporte, News 5. Anak og tindera sa karaang merkado sa lungsod sa Minglanilla gireklamo ang usa ka pulis kay gipriso siya sud sa 11 ka adlaw bisan og way kasong gipasaka batok kaniya. Dugang reklamanteng dalaga nga gibasto siya sa pulis samtang anaa sud sa detention cell. Eksklusibo sugin ni King Perez. Nakagawas niya tong Enero 5 si Glorimer Fernandez human makapiyansa og 17,000 pesos. Gipasakaan siya kasong direct assault, disobedience to authority ug unjust vexation sa Minglanilla Police. Mao nga gidetain siya sa selda sukad niadtong Disyembre 26. Giingong namatid ang dalaga kang PO3 Eduardo Librando sud sa police station. Human imbarguha sa kapulisan ang ilang mga gitindang buwak gawa sa karaang merkado sa Minglanilla bisan og gidili na pagpamaligya sa mong dapit. Apan gihimakak ni Glorimer ang pasangil ni Librando kay matud pa gidakop siya sa wa mahibawi nga hinungdan. Asoy sa dalaga nga iyarang giubanan ng iyang inahanog igsuon. Sa presinto human nasakmit ang mga tinda nilang buwak sa panghinaot nga makuha kini og balik. Apan kay pakya sila migawa sila sa police station ug nahisgutan si PO3 Librando. Riya na misak magwang umo jud kanang pulis kanang sa standard sa pulis di mo na inanay dako mo na siya tiya niya. Wa mi kabantay nakadungog day siya. Mo to kanang iya din gina na arrested mo. Nidaga ng igsuon ni ini mao nga siya ang gidakop sa pulis. Gireklamo ni Glorimer ang pamaagi sa pagkasikop niya kay gawas nga wa siya dihang giembargo ang mga tindang buwak, gibastos pa siya ni PO3 Librando. Iana din niya akong lupot. Buto na lang inan dyan ko. Uy, lagi ko sir ba niya? As a babae na piit na pa dyan akong tutoy. Uy, lagi ko sir kaya sinahan na dyan po siyang kuhan. Baka na ko, special kliyente. Naiya kong giana. Muto, ikuan-kuan niya akong lubot. Ikumot-kumot dyan niya. Muto, as a babae ka na. Makuan ba yasig ka na. So, maniway ka na. Uy, lagi ko sir. In fact, may komosyon hitabo dito sa kuhan during sa pag-operasyon sa task force market. Pagliha na namo nga nagpa-blatter nami sa mga operasyon namo diri sa police station, mikalit na sila song naghingan og di maayo sa mga pulis unya namatid sa pulis. Moto siyang gidakop to siya. Namatid kinsa napatiran sir? Ako mismo iyang gipatiran. Pagatumbay. Wa sab mihunong ang pulis sa pagbinastos niya dihang na-detain na kini. Ang sir, akong bugal-bugalan na. Diha lang na akong asawa ha kay ditso na lang nis kasalan nya kanang mga tawa din ang mga ang uban niya mga kauban mga tawa dayon niya mga pulis mga tawa din mga pulis niya najikas aser na kanang dito siya kanang murag pila to kadlaw wa siya adto niya pagkausa kadlaw niya adto siya kumusta naman akong asawa diha puro na aligasyon niya dapat iyahan ng tubagon na lang korte ang yang mga salahod na himo. Wa makasabot si Glorimer kun nganong miabot og 11 ka adlaw ang iyang pagkapriso nga wa manunta dayon makasangat og kaso ang kapulisan batok kaniya. Depensa sa pulis wa dayon nila mahan-ay mga ebidensya mao nga niadtong Enero 5 pa nada sa piskalya ang reklamo. Abli sila ng 26 pero ang ato amang gud ang pagpreparar gani sa mga ebidensya. So wala to na file, dili na nato na file nga to na sa
Kahinumduman nga dili kini ang unang higayon nga nalambigit ang otoridad sa mga pasangil sa mga manindahay gawa sa karaang merkado. Niadtong Sabado, usa ka 62 anyos nga lalaki ang gisukmag sa usa sa mga sakop sa Market Task Force nga gituhang migamit og pitso korno. Gani pasangil nila nga giubanan pa og pulis ang sakop sa task force nga wa manumbaling sa nihitabong kagubot. Padayong nagmagahi ang mga manindahay sa pagbaligya dul sa karaang merkado sa Minglanilla. Plano karon sa mga kabanay nga mopasaka og kaso batok sa pulis nga mi-detain kang Glorimer Sud sa 11 ka adlaw. Hangyo usab sa mga manindahay nga nagpabilin gawa sa karang merkado sa lungsod sa Minglanilla nga dili magpataka ang mga otoridad sa pangpanghulga kanila sama sa gibuhat sa pulisan sa maong dalaga. King Perez, News 5. Attorney Georgia, pipila ka mga balita nga nilabay katong naging tuig doon natay special feature no si kapatid Andrea Patenya nga gibuhat nining pagkauna. Nya gihagit ikaw nga suwayan. Wa pagkakasuway. Kasuway nako. Mao ba? Yes. Kay di lang diay ang Sinulog Festival ang gikagubtan ron sa mga Subuanon kay tungod sa nagkasikat nga pagkaong Tuslubwa. Mipaygayon sa labing unang Tuslubwa Festival ang Barangay Suba, Cebu City nga mao'y original nga gigikanan sa maong putahe. Ug tungod sa public demand, Glenn, dunay part 2 niini nga mahitabo og maadlang Huwebes. Atong tanaw ng mga eksena sa First Tuslubwa Festival nga gitambungan ni JP Laucotsera ni atong miaging Biyernes. Mga lamisa nga giplastar sa tunga sa karsada, mga pungpong sa puso, ginisa nga utok ug atay sa baboy, mantika, patis ug giinit kada kong kawa. Kini mao'y mga giandam sa mga taga Barangay Suba, agig pagsaulog sa labing unang Tuslubwa Festival sa ilang lugar. Wala mga kapatid, ingon ani karon ang magandot sa katawhan ng salmot sa labing unang Tuslubwa Festival sa Barangay Suba. Pindulan giingon din nagsugod, mga talag sa timpla og lami sa mga exotic food yung nabantog na sa tibuok nasod. Lami tayo! Giingong ang Tuslubwa nagsugod sa pagluto sa gipakupsan nga ginhawaan sa baboy nga moproduce og buwa sa kawa ug kay dili man tanan makapalit sa kinupusan, igo na lang sa paghigop sa buwa kilid sa kawa nga dunay kinupusan ang buhaton sa mga lumulupyo dinhi kaniadto aron ilang matilawan ang talag sa lami sa maong putahe. Ug paglabay sa panahon, ilang napangitaan og paagi nga mas mapalambo pa ang maong putahe nga mahimong idalit sa tanan sa ubos nga presyo. Dinhi ilang nadiskubrihan ang alternative nga mga subak niini nga sama gihapon ang kalami sa kinupusan. Ang kaning Tuslubwa Festival at Tuslubwa mo ang nag-una ni Barangay Suba Pasil. No, kang uban barangay ni sunod na lang na ang original ni among barangay. Dinhi hinahimugso ang Tuslubwa, ang putahe nga gisagol ang utok ug atay sa baboy dungan sa pagtuslob sa puso kun kini mubuwa na. Kaya no, nasa uban nga naubos kay tungod wa na mo ang uban puso wa mapaabot nila ba. Kay among ganda puso sa Ismila kabuok. Dakara among himo kayo nga daghan mo kay nireklamo nami parto. Tuslubwa Festival parto karong Huwebes amo ibalik. Ang kanigong Tuslubwa sa Suba ug Pasil dinhi ni nagsukad. Since kaniadto pa basta sa among natanan ingon ana may safe dugay na gyud nga wa man gimahitabo nga naay na sakit na panwa man gyud. Kay bawo ka sa amo ang area dinhi. Isod kayo, sagara ng taon, minus sa taon kayo. Maura na mong madali-dali dinhi. Tungod sa kalami ni ining maong pagkaon, daghan ng mga lugar ang nisunod og luto og nagbaligya ini apan matud pa lahi gyud ug way sama ang timpla sa Tuslubwa sa Barangay Suba. Invite na ko ang mga televiewers nga naay Tuslubwa Festival Part 2 next week sa Huwebes diri sa Barangay Suba ug Pasil. O para mainyo yung matikman ang amo ang kalami sa Tuslubwa. Kay grabe yun siya. Original yun siya from Pasil yun. Ug kay daghan ang nawili sa maong kalihukan, dunay part 2 sa Tuslubwa Festival aron matagbaw gyud ang gustong mukaon sa Tuslubwa. JP Laucotsera, News 5. Malagmit doon na sa part 3 siguro, no? Gagi kung daghan naman kayong muadto, mga taglan karong Huwebes ba to? Part 2. Part 2. Murag makapagwa para bang Tuslubwa, no? Lagi gwapa kay lang. Pero ang imo kunong kuana na mo murag musakit imong mukaon ka?
no? Musakit imong utok, di ba? Kay unsa man high blood? Oh, unsa man? Mubuwa sad ang imong utok. Yeah, whatever. Mao kadto ang mga balita sa Aksyon Bisaya, kini si Glenn Soco. Daghang salamat, ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa, kapatid. Kagi lang kutob sa balita, Aksyon!